Bisa ang buhat sa Diyos. Sa ato pa, sa dihang giluwas ka, sa dihang gipag-o ka, sa dihang gimatarong ka, paning kamuti, nga dili ka maghugaw, ibalik sa Diyos. Amen. Apay nimo ibalik sa Ginoo, daghang kuyapan, ang uban mga matay, dili sila kaharong sa pagbalik sa Diyos nga naman. Sulawan sila ang mga dota, dili pa ako. Na mga persuaron po, nga nagbisyo, mga persuaron po, nga nagbinuang, kuyawan ko na sila. Abi ni Mama Iso, o dili ka maningkamot sa pakiniboy, putli o balaan ng matarong, manubag ka sa Ginoo. Ayan, asa magkilabot ka ng pastor, ako wala man tubagor man ako sa Ginoo. Kita ba? Panay Iso, wakat ni balot, nga doon na yung mga punishment na to, doon na yung mga silot na to. Ako Mama Iso, usa ko na silutan. Kabalo mo? Sinapan siya ako nagpastor, seal group. 5 ka grupo. May grupo po kung ako. Sila po doon ay grupo. Wala ka akong grupo, human naman. Abtik, Miss Presito. Mamawin, kinabuhi. Ang uban kayo, lahat naman. Gina naman po ko nga. Pastor, uban ka dito sa mong grupo. Ako nga, adilis ako, mukuha sa group. Bago po ko naabot. Lisuday ni may isurong kinibang. Dadun ta sa Ginoo, dadun ta sa pag-alagad niya, mubalibat ta. Bisag ikapoy ta, bisag luya ta, apang kay bunaton sa Ginoo, padayon kita. Amen. Nga mga ito gusto lagay nga. Grabe man, sige pa yung ta, okay man. May kulo katulog. Abi nang mag-isol, kana sibil na akong anak ka, kinamanguran. Sige pa edad anak, uban-uban man ako na. Gibilin mo ko sa kumbaya o siyang baol, ni atong sibo, nga may saging man. Pagkanaon ako, nahingga naman yung saging. Apa, hindi na ako sa grupo. Huwag yung balibar ko. Naku, saging ganyan. Hinggan ko ako ito. Ay, punta ko. Saan mo itong dala? Bakit excited lagi kita kahit hinog saging. Pagkabot ito, hampak na yun. Paghampak na ako, gungot mo sanggot. Dili na, pwede ng sanggot eh. Kuwan saging, yung gungot. Ito na kung bira. Pagka hunag bira, hampak na po. Paghampak, kini, potol utak inyo. Jadi man ikaw uspuan ko tes. Pahuay, tinawag ko. Alas 9 sa gabi. Pwede pa kadubuha. Ninakanunan ako kong panambal. Akong ibaatan ni tanan. Kaya similar pag ko yung mga doktor. Nabaatan din ko nung sawat ka. Say ko pamaat. Pati na akong bulba. Grabe siya. Naku, dalo sa hospital ron, ako rin pagpuntawa agad mo kayo. Naku, mapunta ka rin, patay ko yun eh. Nakaw na naman ko, may pag-iuban ko itong grupo, ganyan ba't ako masamat? Wala mga isuon, nga sa itong pag-alagad. Ay lang complain, ay lang sige, pagulbol. Tahod lang sa mayong pagtahod. Amen. Amen? Amen. Ganyan mo, ako nagyan ako sige ko kumplit, sige ko sangyaw. Apan, nangyay ko pasalaw, Lord, tabangi ko Lord. Nga, di na ko kumplit mo. Nga naman, nagdala ko simbahan ng iso, bisan panabon, di kini mo hatak mo. Sige kang sangyaw, nadaot na niyo sinina, nalabong na, nabuhaw na, wala nakakailis. Ang simbahan ng tao. Kung sa manita ko, wala sila pagbati silang pastor. Manang mahalas para sa ito. Grabe ka kumisali, grabe ka kumitindi. Dinig-birthday na ilihang birthday gift. Christmas gift, ano? Palipain ninyo pa, grabe ang pagpanggulay. Ha? O, di na presisyon, litsunan nyo na, pasalamatin nyo. At yung gabi, nagtotoo nyo, pastor. Pili kay Bronay Kalabaw, mag-ipalagot. Kung doon tulog adlaw, naniwag na. Apan may isoon, ayaw ang kabalaka. Nga naman, ang Diyos nagtagana o mga panalangin. Amen. Oh. Wala nga, magkinabuhi ta nga putli, pure, dili sinambugan. Oh. Di na ninyo sa kursukulan. Pure na yun. Parang binhi ba? Binhi, dipili na, di na ibahoon. Amen? Amen. Oh, salamat. Ika dua dire. Alam mo kabalaka kaya kung nang kita iman. Sabot ni may presitong ini sa oras. Yaw na. Ang 14
sa 15 sa 14 gayon re busa mga hinigugma samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli o dili masaway sa Dios nga may pagidayat kaniya. 15 og isipa ang pailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan ang iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga igsoon nga si Pablo naghulat usab kaninyo. May tungod niini gigamit niya ang kaalam ug gihatag sa Dios kaniya. Sa 17 Aritas 17 apan kamo mga hinigugma nasayod na niini busa pagmatngon aron dili kamo madala sa mga sayop nga mga malapason sa balaod o mahulog gikan sa inyong kalig-on nga baruganan. Ikatulo na rin may igsoon gawas nga magkinabuhi ta nga mga lagad ta nga adunay kabaghuan, adunay kausaban, adunay nindot nga kiniya, adunay nindot nga batasan. Ang sunod diri magbarog ta nga lig-on sa kamatuoran. Amen. Kay di ginato kalikayan na kamo debatihon gimo. Daghang ukit-ukit ninyo. Unya, ningon rin si Apostol Pedro nga magbarog mo nga lig-on. Unang punto, magkinabuhi ta nga aduna gay kausaban. Mao na to. Unsa ang inyong kinabuhi? Maglikay na ta pagkasala. Ikaduha, magkinabuhi ta nga mubarog sa kamatuoran. Kanang giwali ni Prinsitong, mao na ang amo pong wali sa una. Ang among giwali sa una, mao na ang pulong sa Ginoo. Nga kung mutuo ka ug mudawat ka sa Ginoo, makaangkon ka kaluwasan. Ang imong kalag dili man impierno. Ha? Apan mga igsoon, unsa ni taburon sa uban atong mga igsoon, ingnon mo bot buhi pa mo luwas mo. Bikaday Ginoo ka. Bot mo kaday. Buhi pagali ka, mukaon pa ka ni luwas na ka. Na. Muna ingnon ni Apostol Pedro nga sadyaan ang Dios hapit na mobalik, daghang mga mini nga magtutudlo, daghang antikristo nga magpastalang, magpasalaag aron ka matumba. Papalingon dia magmatngon nga barugan nato